Gusto sa Dios igsuon nga mubiya kita sa atong pagpakasala, mubiya kita sa atong mga sinultian nga dili maayo, mubiya kita sa atong mga hunahuna nga dili maayo, ug atong tinud-on ang atong pag-alagad ug pagsimba ngadto kaniya. Gusto sa Dios igsuon nga mubalik ta kita kaniya sa atong matinud-anon nga pag-alagad kaniya. Atong tinud-on ang atong pag-alagad ngadto sa Ginoo igsuon. Ug kay mao kana ang iyang kabubuton. Mao kana ang makapahimuot kaniya. Mao kana ang gusto sa Dios igsuon nga mahitabo sa atong kinabuhi. Gusto ni Lord igsuon nga mubalik kita kaniya samtang siya hikaplagan pa. Samtang aduna pay higayon sa atong kinabuhi. Samtang may panahon pa sa atong kinabuhi igsuon. Mubalik kita sa Dios ug kay ang Dios andam gayud nga mopasaylo sa matag usa kanato. Andam gayud siya nga mudawat kanato kung kita matinud-anon nga muduol ngadto kaniya. Isaiah 55 versikulo 7. Pabiyaa ang mga dautan sa ilang mga sala ug ipasalikway sa mga makasasala ang ilang mga daotang hunahuna. Pabalika sila sa Ginoo aron kaluy-an sila. Pabalika sa atong Dios kay andam siya pagpasaylo. Mao kana ang pulong igsuon nga nagpamatuod nga ang Dios gusto nga mubiya kita sa atong pagpakasala. Nga mugawas kita na ng litag sa atong kinabuhi karon igsuon nga nagpadayon kita pagsupak sa kabubuton sa Ginoo. Gusto sa Dios igsuon nga mubiya kita na ng tanan ug magmatinud-anon kita ngadto kaniya. Gusto sa Dios igsuon nga mahimo kita nga gawasnon sa tanang gapos sa atong kinabuhi nga wala kita makapahimuot sa Dios. Gusto sa Dios igsuon nga mubalik kita kaniya o kita matinud-anon nga musimba ug moalagad sa atong tibuok nga kinabuhi. Gusto ni Lord igsuon nga atong isalikway ang atong mga dili maayo nga mga hunahuna ug dili mga maayo nga sinultian ug dili mga maayo nga binuhatan ug mubalik kita ngadto kaniya. Tud kay ang Dios andam gayud nga mudawat kanato, andam gayud nga mopasaylo kanato kung kita matinud-anon nga muduol kaniya, kung kita matinud-anon nga moampo kaniya, kung kita matinud-anon nga makigistorya ngadto sa Dios. Ang Dios igsuon andam gayud nga mopasaylo ug mudawat kanato. Ug sa kanunay igsuon, sampito nato ang Dios samtang kita aduna pay igong tingog nga ikasampit ngadto kaniya. Amen. God bless sa tanan.